Si, ipiha ko nga. Naman nung nang simanta, pati na di ko eh. Nanatalo! Nakyalo ko kabulan ni Kitori. Ang balik itong sumbiti. Apay! Kim, yung kuha din nga lungsi kan san na eh. Kadang sila pa ko ubi abu ni siya su kam kan buat. Bisa kan janjo. Ini lagi. Azong nang bukai. Na ang sung. Kasan ro kan pula kong ge jam ta to. Ito mo. Ele si pa koi tao to. Kuya hipa ang tire kitsin su. Apa tu? Lalu ka din ko to de boy. Gol nung neo hin gay ko. Hello, boy, hello. Hello. Kain sung tu sindi hial tangi. Hello. Bang sinyong ko ay sila bisir